lalaki gipunggutan og liog sa iyang kainom. Upat kasakyanan nagkarambola sa causeway sa SRP. Inahan sa ikaduhang bata na diplastera ng baba, andam matubang sa investigasyon. Cebu Paternity, suwatan sa BC Mayor, nga ipaundang na ang ilang practice sa pagplaster sa baba sa mga bata sulod sa nursery. Upat ka mga sakop sa New People's Army patay, samtang duha sa Maran at ulsulang tabong inkwentro, tali sa militar dito sa Tanhai City, Negros Oriental. Payong hapon Cebu, Kabisayan, ani ang mga labas nga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Martes, ika-27 sa Mayo, 2014. Ako si Dennis Sanok. Ihatod namo ang mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Giulagway sa abogado sa Cebu Maternity Hospital nga usa ka trial by publicity ang gihimo sa usa ka inahan nga mi-post sab sa Hulagway sa iyang anak sa Facebook, diin giplastiran sab ang baba niini sud sa maternity. Matud sa Interagency Task Force nga usaw nila ang pag-imbestigar sa duha ka batang giplasteran ang baba ug sa posibleng mutumaw pa unyang mureklamong ginikanan sa samang insidente sud sa maternity. Chinky Bargio, Sugim Liming. Mi atubang sa mga tigbalita ang 22 anyos nga inahan sa batang babay kansang baba giplasteran sab sa nurse sa Cebu Periculture and Maternity House Incorporated niadtong Pebrero. Gipakita ni Giselle ang cellphone video sa iyang anak nga niadtong tumura dunay oxygen og pacifier nga gipapitlan og tape. Samtang ang apuhan sa bata, mipakita sab ining hulagway kansang aping nagkarashes, epekto sa taas na tape na giplaster sa bata. Matod ni Cecil, andam niya kining isumiter sa fact-finding team nga nag-imbestigar sa anak ni Noval kung kinahanglanon. Eh, dako naman kayo na makatabang sa investigation sa katong kuan, sa case. And with that ka nang sa photos lang, alone, kay impossible man sad nga amo nang gihimo sa mong baby nga mag-tape may pacifier pa. I have videos man sad to support the picture man sad. Dili na mohimo og laing investigasyon ang Department of Health bahin sa mong kaso ug ila na lang usahon sa Kang Noval. So probably for those who want to really come out in the open, so this investigation is usahon na lang sa case. There is already an ongoing investigation, might as well Matod sa Commission on Human Rights, natataw kaayong nakalapas sa tawhanong katungod sa mga bata ang mga nurse na mihimo ni ini. I'm going to teach her, that is my treatment and child abuse. I'm going to isa ka parent o itong kompulito nga lang pag-social rescue, Nahinabi sa telepono ang abogado sa maternity ug miingon nga wa pa siya makakita sa ikaduhang litrato apan mihulagway nga unfair kini kay gihukman na sila sa publiko. In the public outcry is very, you know, very untrying. I mean, one-sided pa. So, I would not be surprised po if there will be an adverse decision. What are my conclusions so much? Diklaro sa abogado nga kun unsa man gani ang resulta sa investigasyon sa fact-finding team, ila kining respetuhon. Jinky Bargio, News 5. Subay sa mga balita, buot sa BC Mayor sa Dakbayan sa Cebu nga maundang sa maternity hospital ang pagplaster sa mga baba sa bata sud sa ilang nursery. Samtang muhangyo sab siya sa mga pribadong ospital nga dili idayon ang plano nga maningil sa full payment sa mga PhilHealth members. Leslie Camena de Bistil, Sugin Limi. Plano karon ni Vice Mayor Edgar Labella nga padadan og suwat ang labaw sa Cebu Maternity Hospital aron mohiyuon nga ipahunong na ang pagpunay og butang og plaster sa baba sa mga bata nga bag-ong nataw. Matud pa ni Labella nga inyuman kaayo ang pagbuhat niini ngadto sa usa ka bata nga hilabihan pa kaayo kahumok ang pamanit. Dugang pa ni Labella nga kun ugaling mao kini ang ilang naandan, angayan gid nila kining undangon. Tungod aning ikaduhang hitabo karon, magpadala sa kog suwat sa direktor sa hospital na kung di man gani, this is a policy. If it is tolerated, no? Kaya ikaduhan naman yung nahitabugod, hopefully wala na untay laing masunod.
Samtang sa laing bahin, dako ang panghinaot ni Labella nga di nalang idayon sa Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated ang ilang plano nga ang pasyente na ipakuha o nag-refund ngadto sa PhilHealth ug ila kining paninglan sa full payment sa hospital bills. Makigalayon karon si Labella kang Konseyal Leah Hapson aron hangyo na mga pribadong tambalanan nga di na idayon ang pag-implementar. If instead of helping, we will only be giving more burden. Asan sa naon? Kaya kinira bang pasyente ka nang naimang masakiton, they deserve our support and help. Leslie Caminadi Vestil, News 5. Kalay mga balita, tanan nga opisina o mga facilities sa City Hall sa Toledo, giputlan o kuryente samta mga empleyado, dili maswelduhan ang budget na tanggong sa usa ka kaso sa korte. King Perez, sugin nini. Dito ko si budget. Karon, the whole senator ito. O atong tagsigi mi og sisyon parte sa approval sa annual budget mo, taguro ra ka buok. Mato di Vice Mayor Antonio Yapa Jr. ipadakop niya unta sa pulis og pugson pagpatambong sa session ang mga konseyal nga kanunay mo absent, apan nanambong ang tanan kagahapon. Sa session, gikwestiyon sa mayorya ang pagtudlo kang Dr. James Gaite, nga puli sa namatay nga konseyal nga si Richard Raffles. All the papers dated for the acknowledgement of James to be the replacement of Rick Raffles na naman niya tayo na. Ang oath of office, ang appointment ni Dikang sa Gobernador, ang suwat Dikang sa Liberal Party, ang introduce niya si J.T. Mahimong ma-replace ni Raffles, na naman tanan. And the internal appeal, ito ang this is now the main focus. This is not a mere brown out of the society voters. If it's now, the purpose of the majority inside in that case to paralyze the operations of the community, it is not a question of the budget. It is a question of the legality. How the community, the people, are only for the government to pass that budget. Buot sa mayorya nga i-implement ang re-enacted budget sa milabayng tuig, samtang ang minority nga kaalyado sa administrasyon ni Mayor Sonny Osmeña mi-insister sa bagong budget. Gi-question sa mayorya ang pag-approve sa bagong budget. Usa ka preliminary injunction gimando ni Judge Hermes Montero sa Toledo RTC Branch 59 pagpugong sa pagpatuman sa kapin 600 milyones pesos na budget alang karong tuiga. Si Mayor Sonny Osmeña midangop na sa Court of Appeals aron pugngan ang mando sa RTC. Walay kwarta nga mapagawas ang dakbayan. Sugod kagahapon, giputlan ng kuryente ang City Hall ug di sila makasweldo sa mga empleyado. Epekto aning kuan pagkawas kuryente kung dugay panimbalik. Ito ang trabaho sa mong trabahoon. Niya ang computer, di ko ka nagkuhan din sa computer, di ka-include sa mga pasisin na mo. Ang mayorya mi-approve sa resolusyon nga namugos kang Toledo Mayor Sonny Osmeña na gamiton ang karaang budget aron kasilduhan sa mga empleyado o mabayaran ng kuryente. Apan matod ni Vice Mayor Yapa nga di mahimo ang reenactment sa budget tungod sa nag-ungong nga kaso sa korte. Ang ilang gitod ng buhaton, madili magawatas lang ang file of injunction. At tungod silang i-file injunction, di kami ka-disposal. Si Department of Interior and Local Government Province Head Jerome Gonzales, nagkanayon nga wa sila'y mahimo sanglit aduna na'y kaso ang budget sa dakbayan. Tiwasan nila dito sa courts. Okay. Sa gikwestiyon sa mayorya nga appointment ni Gaite, we were informed yatagan mi kopya sa kan sa appointment. So ina ni mga appointing authority ramo ni is the governor, diba? Appointing authority. And once ni hatag sa appointment o unsa mo hatag mabudag presumption of regularity sa ilang mga actions. King Perez, News 5.
Karong Biyernes na ipresentar sa Task Force Pagligon na to sa Cabinet Cluster ang kapinges bilyones pesos nga rehabilitation budget alang sa amihanang Subo sa kadaot nga nahiaguman ni ini sa Bagyong Yolanda. Matod ni Governor Junjun Davide nga gikumpirmar sa staff ni Office of the Presidential Assistant for Rehabilitation and Recovery Head Panfilo Lacson nga ang mga cabinet members moimo anhi sa Subo sa pagdungog sa presentasyon sa budget. Gikinahanglan ang rekomendasyon sa cabinet cluster aron magdahinan ang budget sa presidente. Dito her marikono ang Samsung cabinet secretary sa Shinansyon, Secretary Suliman, Secretary Abad, Secretary Singson. Nagkadaghan ang mga sakop sa pribadong sektor ang ug mga non-government organizations mipadayag sa ilang pagtabang sa pagbarog sa bagong City Hospital. Usa sa mga tanya gikan kang Manny V. Pangilinan. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Ang Las Vegas, Nevada Society miangkon nga mo'y mugasto sa soka floor sa tukuron nga multi-story hospital. Samtang Operation Smile nga mipadayag sa pagtabang og gasto sa pagpatukod sa hospital, misugyot nga himuon kini nga usa ka regional medical hub nga mudawat og pasyente gikan sa tibuok rehiyon. Ang negosyante nga si Manny V. Pangilinan mitanyag sa dakbayan sa Sugbo sa pag-apil sa pagdumala sa tukuron nga bagong City Hospital. To co-manage. And he will be sending a team that our team stop being a professional beggar for CCMC. Samtang si Vice Mayor Edgar Labella mipadayag ang pag-apiliman ni Pangilinan sa pag-co-manage sa hospital makahatag og dekalidad nga serbisyo nga may sama na unya sa usa ka pribadong hospital. Apan but una masayre ni Vice Mayor Labella ang kondisyon sa tanyag ni Manny Pangilinan. The idea is good, especially if it would make the hospital self-sustaining, self-liquidating, so we can cover not only the indigent but also those who can afford and make it competitive with the private hospitals. Si Mayor Michael Rama gikan sa gawas sa nasud aron pagpangita og dugang pundo gikan sa pribadong sektor alang sa pagtukod sa bagong City Hospital. Leslie Caminada Vistil, News 5.